Kini ang explanations. Kung active voice gani ang sentence, meaning ang action sa verb ana gibuhat sa subject. Kung atong tanawon, ang option B ra ang nagpakitag meaning nga ang nagbuhat sa action sa verb nga telling mao ang subject. Ang option A, ang verb nga deceived, dili ang she ang nagbuhat, but mo'y gibuhatan. Sa option C, giheld hostage, ang subject nga they, dili mo'y ng hostage. And ang option D, ang verb nga lied, dili she ang nagbuhat, but mo'y gibakakan. Ang bira ang nagbuhat sa tell. Si he ang nagtell sa truth. Maong B ang answer. If you notice pod, kining tanang options puro continuous tense.